Mga igala, maayong hapon kaninyong tanan. Mga igala, ang iyong kumo nga tagi inyo gamay nga panahon sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Kay karong panahon na mga igsuon ko, aniya na kita sa mga katapusang mga adlaw. Hapit na mubalik ang atong Ginoo Jesus Christ. Daghan pa sa atong mga kaigsunan dili sa tanggog nga wala pa magapangandam sa ilang kaugalingon pinagi sa pagkinabuhi nga espirituhanon. Ngayon, ang pulong sa Diyos kamatuoran ug walay bakak na naghikat sa pulong sa Diyos ug ang iyang pulong magpadayon ang iyong pulong ug ang pulong sa Diyos walay ang pulong sa Diyos mao ang maghatag kanato ug sa kabaturan ug magagiya kanato sao nato pagkinabuhi nga matarong subay sa dalan sa Diyos. Mga igsoon, may nungdanon kayo nga ikaw magbasa kanunay sa Biblia. Kaya ang Biblia mao ang pulong sa Diyos nga maghatag og kalig-od sa atong kalag o giya sa mahayong dalan. Busa, aron dili may salahag pagbasa o Biblia. Ngayon ang Biblia nagingon, sa mga abot nga mga adlaw, ikaw matubang sa Diyos. Ang pangutana, andam ka na ba nga matubang sa Diyos? Tumala sa naisulat sa basahon sa Hebrew Kapitulo 27. Ang pulong sa Diyos nagingon, ang tanan kinahanglan mamatay makausa ug tapos niya na hukman siya sa Diyos. Mga igsoon, inig-abot sa adlaw sa atong kamatayon, ang imong lawas ilubong madunok apan ang imong espiritu mubalik kani ngadto sa Dios nga mo'y naghatag kanimo. Kung ikaw namatay nga wala makatuman sa sugod sa Dios aron ikaw makabatunok kaluwasan pinagi kang Kristo dito atubangan sa Dios sa iyang trono, malisag ka, magkurog ka sa kahadlok tungod sa imong mga sala. Kay ang kahadlok may kalabutan man sa silot nga ipahamtang sa Diyos diha kanimo. Musa, maigsoon atagin gigayon ang tulong sa Diyos o pamalandong kamo kay hapit na pagbalik ang atong Ginoong Jesus Christ, Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ. Maigsoon ang atong kahimtang atubangan sa Diyos usa ka makasasala. Sumala sa basahon sa Roma 3:23. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa ibaya sa Diyos. Sa Roma 3:10 nagingon ang kasulatan, wala gayud tao nga matarong. Ang silot sa sala mao ang kamatayon o impierno. May eksod, sumala sa basahon sa Roma 6:23, ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Adunay duha ka klase nga kamatayon. Una, ang ato nga pisikal nga kamatayon. Ikaduha, ang espirituhanon nga kamatayon. Kumala sa basahon sa Gipadayag Kapitulo 21, versikulo 8.
Pamati mga igsoon, usap sa ninyo ang kahulugan ng minsay sa Diyos. Nagingon ang pulong sa Diyos. Apan ang mga talawad, ang wala magtuo, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamkiro, ang mga nagsimbag Diyos-Diyos, o ang tanan bakakon, itambo gayon sa linaw nga kalayo, nga mao ang ikaduhang kamatayon, spiritual death. Mao ka na mga igsoon. Sa dinig pa sa Jesus Christ sa kalibutan, sa wala pa sa mubayaw balik ngadto sa langit. Isangyaw niya ang kaluwasan alang sa tanan, pinagi sa paghinusol o pagpasaylo sa mga sala. Igsoon, ang Diyos nagsugo sa tanang tao sa paghinusol. Sumala sa basahon sa buhat 17:30-31, ang pulong sa Diyos na ingod, wala na isipa sa Diyos ang panahon sa inyong pagka-ignorante. Apang karon, gisugo niya ang tanang tao sa paghinusol, kay nagtagal siyang adlaw nga ang tibok kalibutan, hukman niya, pinasubay sa justisya o pinagi sa tao nga iyang gipili. Di mamatuod niya kini ngadto sa tanang katawan, pinagi sa pagbanhaw kaniya. Ngayon, si Jesus Christ hapit na mubalik o siya ang maghukom sa tibok kalibutan. Sumala sa basaw sa Mateo 25, versikulo 31, 34 o 41, ang pulong sa Diyos na ingon, inigaan sa anak sa tao, ingon nga hari, upan sa tanan mga anghel, mulingkod siya sa iyang harianong trono, o tigumo niya ang tanan tao sa iyang, tigumo niya sa iyang katubangan ang tanan tao, o niya, painon niya sila sa duwa ka pundok, sama sa usa ka magbalantay sa hayop, nga maglaing sa mga karniro, gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karniro siyang tuho o ang mga kanding siyang wala. Unya ang hari mingon sa mga tao siyang tuho, duol kamo nga gipanalaningan sa akong amahan. Dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo. Sukat pa sa pagbuhat sa kalibutan. Unya mingon siya ngadto sa mga tao siyang wala, pahawa kamo kanako, kamo nga gipanghimaraot sa Dios, ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa o siya mga anghel. Kaya igsoon, ang Biblia na gingon, duhara ka lugar ang atong pagatuan, langit o impierno. Kini mga butanga na igsoon, tinuod kani, kay kani mga butanga, busan kani nga espirituhanon. Unsa, diataga kita sa Ginoo kay gayunan sa paghinulsol. Paghinulsol, o tubanan ninyo ang iyang gisugo, aron kamo makapatunog kaluwasan, pinagi sa ngalan ni Hesus Kristo. Naingon siya, ang tanan nga muto kanako, ug matuman sa akong mga sugo maluwas, apan ang dili muto silukan. Kaya igsoon, ang tao niyo paglikay nga kamo dili kasilukan sa Dios. Naingon siya nga ang tanan nga maghinulsol, pasaylo niya kay sumala sa pulong sa Dios. Naingon siya, isugid ang inyong mga sala nga Diyos, kay siya nga matarong o matinumanong siyang mga saan, mapasaylo gayon sa atong mga sala o maghinlo sa tanan natong mga kalapatan. Mao gani ang misay sa Diyos mga igsoon. Gusto niya nga tanan tao maginusol aron kamo makabaton og kinabuhing walay katapusan nga anaa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Igsoon, tumanan niyo ang gisugo sa Diyos.
Dinugdumi ninyo mag-igsoon, hapit na mubalik ang atong Ginoo. Hapit na gid siya mubalik. O daghan sa mga tao karong mga panahon na wala pa makapangandan sa ilang pinabuhing espirituhanon. Daghan nagpadayo pagpakasala. Busa, gawasan ninyo ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Itugyan ninyo ang iyong kaugalingon ngadto sa Dios. Isurrender ninyo ngadto kaniya ang tanan niyong mga sala. Kay nagsaad siya nga kung kinasingkasing mo nga magampo kung mangayog kapasayluan sa iyong mga sala mo pasaylo siya. Kay ang natong Ginoo maluluyon siya o mapasayloon ngadto sa tanan nga matuman sa iyang mga suko. Ang tanan nga nagugma sa Diyos, pasayloon sa Diyos. Naingon ang pulong sa Diyos. Ang tanan nga nagugma kanako, luwason ko. O katong gusto sa akong ngalan, panalitdan ko sa tanan panahon. Muna kaniya ang kaygayuna nato mga igsoon. Minsan sa naapa mo'y kinabuhi, doon ka mo sa Diyos. Ihatag o gisurrender ang inyong mga sala ngadto kaniya. Mura ka na ikipangayo sa Ginoo ang paghinulsol, repentance, to repent, to remorse yung sin. O ka na ikipangayo sa Ginoo kanato mga igsoon. Luhod ka mo apo kinasingkasing nga pagpangayok pasaylo kay hapit na ang iyang pagbalik sa kalibutan. Kay hukman niya ang tibok kalibutan sumala sa inyong mga binuhatan mga igsoon. Oo, ang Diyos maluluyon katong musampit kaniya pasayluhon niya katong musampit siya ngalan maluwas. Ang ako lang gahangiyon yung mga igsoon, likayin ninyo kanang mga Diyos. Ako radikal kay ko mugtangyaw. Gusto na ako ga-direct to the point aron masabtan ninyo ang pulong sa Diyos. Akong lakbita din sa iyong atubangan kani luha ka sugo. Kani kitawag nga napulo ka sugo. The Ten Commandments. Kani nga balaod gihatag diri sa Dios pinagi kang Moises. Kani nga balaod alang kini sa tanang katawhan sa kalibutan. Ako naglabitan kaninyo kining duha ka sugo. Unang sugo ug ang ikaduhang sugo. Paminaw mga igsoon ug sabta ninyo ang kahulugan sa pulong sa Dios. Naingon ang sugo, ang unang sugo, naingon ang pulong sa Dios. Ayaw pagsimba og laing Diyos, gawas kanako. Mao kani ang unang sugo. Ang ikaduhang sugo, paminaw ang igsoon, naingon ang pulong sa Diyos. Ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit, dinhi sa yuta, ya sa tubig nga anaas ilalom sa yuta. Ayaw pagyukpo sa bisan unsang Diyos o pagsimba nini kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos. Abubuan ako, igihan ang Ginoo, siluso ang Ginoo. Silutan ko katong nagsalikway kanako, laki pang ilang mga kaliwat hangtod sa katuloy kaupat nga kaliwatan. So, kung nagsimba kamo mga Diyos, nagpasabot ka na nga inyo siyang gisalikway. Karon kung inyo siyang gisalikway, unsaon iyo paglikay nga dili kamo kasilutan sa Diyos. Kaya ang iyang pulong matumad. Walay pulong sa Diyos nga napakyas. Ang tanan matuman dili sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Kung so bikayin ninyo ang mga Diyos nga mo'y makabanlot kaninyo ngadto sa kalautan. Dili kani makatabang kanyo, dili kani makaluwas sa inyo. Ang makaluwas kanato mao lamang si Jesus Christ nga nanaog gikan ug yani sa kalibutan
Nagpakatao siya din sa kalibutan, aron luwason niya ang kalibutan. Kita mga katawan niya sa kalibutan, nagtuyo din sa kalibutan. Gusto sa Diyos nga luwason kita, pinaagi kay Kristo. Kay ang mga katawan sa kalibutan, dahil lalong man sa gahong sa sala, kaulipon kita sa sala, muna nga nanaog si Kristo, ang Mesiyas, ang gisaad nga manuluwat sa kalibutan. Yan sa kalibutan si Jesus Christ. Jesus Christ muna siyang gitawag nga walay katapusang pulong sa Dios, nga nahimong tao ug nagpuyo uban kanato. Na tao dinhi sa kalibutan. Nasabtan niyo mga igsoon, Jesus Christ muna siyang muluwas kanato gikan sa atong mga sala. Pinagi sa paghalad niya sa iyang kaugalingong kinabuhi dito sa krus sa Golgota. Nagpakamatay siya dito sa krus tungod ug alang sa atong mga sala. So, hatagin niyo higayon ang pulong sa Diyos ug pamalandong kamo kay hapit na ang panahon sa pagbalik sa Ginoo. Mitras agri pa na apang grasya sa Diyos. Pero hinay-hinay na agpira sa grasya. Huwag niya masira na ang grasya. Wala na kapasayluan nga wala na kapasayluan. Dili na dunggod sa Diyos ang atong mga pagkampo kay hulahin na ang tanan. Mapot sinili sama sa usak kakawatan. Dili kita makabantay ganyan. Wala kita masayo kung kanong sa siya manhi, karubang adlaw, ugma ba, sunod bulan ba, sunod tuig, mo kada ang iyang pag-abot sama sa usa ka kawatan. Dili kita makabantay nga niya na siya aron paghukom sa tibuok kalibutan. Yataga kita gigayon sa Diyos sa paghinulsol. Yang gisugo ang tanang tao sa paghinulsol aron kamo makapatod og kaluwasan pinagi sa ngalan sa atong Ginoo Jesus Christ. Mo kini ang minsay sa mayong balita mga igsoon. Ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug ginaunta nga ang Dios magupahan kaninyo. Salamat, guys. Mayong hapon natong tanan mga igsoon. Salamat sa inyong panahon na inyong gidawat ang mensahe sa Ginoo. O kabalo ko nga kamong tanan nakatungog adto nga mensahe mao to siya ang message sa Ginoo nga igugmata sa igugmata niya o gandam kaniya pasayloon sa atong mga sala. O nagulat siya kanato sama sa iyang giingon. Naara siya sa atong kasing-kasing kadokto o kung kinsa man tong moabri sa iyang kasing-kasing pasudlon siya mosulod o makigsalo ang Ginoo. Gusto niya nga makabaton mo o kinabuhing walay katapusan igsoon. O kini nga mga pagampo kung imuling awaton akong ikasaan kanimo kay nagingon man ang iyang pulong kung kinsa tong mosangpit niya pinaagi sa iyang baba o sa tibok niyang kasing-kasing nga si Jesus Christ mo nga anak sa Ginoo maluwas gayud siya o makabaton siya walay katapos. Igsoon mga kini ang atong mga ipiyong lang nato atong mga bata o gigna lang Ginoo Jesus Christ pasaylo ako sa akong mga sala. Giangkon na ako Ginoo nga ako usa ka makasasala ug ako Lord napakyas diha nimo. Daghang kog nahimo Lord nga sala apan Ginoo nituo ko nga andam ka mo pasaylo sa akong mga sala. Kay pinaagi sa krus sa Golgota nga imong gibuntog Lord ang kamatayon nituo ko nga iagas imong mga dugo para kanako namatay ka o gilubong sa ikatulo ka adlaw na banhaw ka Ginoo. Luwas ako o dawaton ta ka sa tibok na akong kasing-kasing o Ginoo isulat akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Ginoo dawat ako panahon nga mo balik na ko diha sa imo sa bakan o Ginoo kung mobalik naman ka karon Ginoo katapos ang mga uban na pod ko
Salamat kayo o kanimo lang tanan dungog, Lord. Glory to God. Ison, daghang salamat kayo sa tibok na mong kasing-kasing. Nalipay kay mig dako nga nakashare sa inyo diri sa inyong lugar. Kami di ay ang mga end time evangelist. Naapod may YouTube channel, among di pang share sa inyo ang mga cards. Wala may pangayoon sa inyo ha, ang amo lang makatubo ang tulong sa Ginoo sa inyong kasingkas. Kana nga card, pinauta makabisit mo na kay mao ka na ang mga mensahe sa Ginoo nga angay natong paminawon diha sa atong pangadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ako di ay si Pastor Evangelist Jenny. Nag-share mi sa pulong sa Ginoo. Gikan pa mi sa Cagayan de Oro City. And giusa-usa na mo ang mataglungsod. And dinhi na mi nakapaingon sa Tanggod. Una akong assignment, gilibot-libot lang na mo ang Pilipinas. O salamat guys sa panahon. Inyong gidawat ang mensahe sa Ginoo. O kaniya lang tanan himaya tayong dungog. Ang giampo na ako sa inyong lugar nga panalanginan ta sa Ginoo o walay katalagman moabot sa inyong lugar. Salamat sa panahon. Glory to God. Amen.